So guys, nagi putol ag tambis dari. Diya ka nang usaha pa nang inaog kay magkuha og tali. Talian ba na siya para di mo bagsak sa atop. Uy, nga naman, Siti. Uy, nga no. Wala ka, ang gasuka ka. Ang suka man? Ha? Anong suka? Chat ako ni ate, pwede na maliligoon. Kaya na piyang? Uy, Ay, awaye. Utik. Utik. Tik. Dali, tik. Ay, sus ka dako. Mas tiyan ang utik-utik. Oy. Ay, sus ka dako. Man sa tiyan ang utik. Kasal, oh. Eh. Sugod na? Ganina raman. Libreng kasal. Na libreng kasal man. Di ka pa kasal utik? Tik, di ba ka kasal tik? Ta, banta balay ta. Kaya wala ko yung urin sa balay ta. Ta. Hala, naisip ko ni siya. Utik. Oh, nagatingog ka sa ron. Siya gago. Ikapo na siya, magago ko na sa dayo. Sus, di pa si Sweetie po doy. Sweetie po doy. Sweet man na sila ni Sweetie, oh. Sweet kaayo. Love kayo na niya si Utik. Kiss na, hala, kiss na. Bayan, nag-kiss man. Bayan. Ay, suko mas Sweetie. Suko man si Sweetie. Dili mag-away, ha? Dili mag-away. Yung gibuhat guys, ang isang gimix. Kani siya, o kaning barigitid nga murag jid. Nga nag-ingana guys. Hindi rin kagwa pag busingan ani guys. Okay, sa buwak. Diyan sang itam nandari o butterfly. So wa pa na balhin na og kaang kay kasi no mamatay. Sige pangkaon na pud sa udag ang mga tanom dari guys na. Nahurot. Akong gipangita wa naman siya diha asa ra ka ha. Diyan nalamdag na diha guys, oh. Kaya namagoy pusti sa wire kinahanglan siya putlon. So wani ang gipamutod. Diha mo relax na pud ko guys kay init na. Na ako'y daghang mga gipang tanom dari diha. So ako na sing ipang taguan kay aron mabuhi. So nabuhi na ning kanina. Nangi kasmuhol niya kani siya. Kuan pud siya kanang parihara po na dani kalipay gyapon ang tawag ana diya kani nagibalihin sa banga diya kani di kasi yung pinakaganahan guys nakikasudahon na diya init na pud so hindi pang balhin na rin uban diya kani ang gitugsukan kay ampingan dyan siya kay nalagi mga iro ang gibugno diyan guys na ani bunga siya buwak yan eh nandang siya buwak ko so ang gipang kuantan guys kanira mang pangdabi to sa langgam nihang trabaho dari mag narut sa mga sagbot di man kadto sa bugat jaghang kita nung des ni agi nga kuan dari guys aloe vera nga buhi na kani magud sila mga kuan gipang bit-bit mo gunis mga nasiyang
Siya. Ayan, iba. Hindi ka mong grapes. Papadjud ni siya ni bunga. Namo kita nung mga grapes diri guys. Oh. So, comment lang po mo guys. Kung unsay ang pabunga na ning grapes. Nakasag mga dahon na sa kanadari. Na po kita nung dari nga pinatri na. Diyan nga mong compost pit dari di amaraw. Malata siya mo padung sa punuan sa grapes. Wala pa di siya mo bunga na nakita na ko ano na siya pangguntingan og dahon kung ano siya kapunuan tulo kita po sa dari o daghan na kayo sa dahon napod mi lansunis panamunga ni lansunis sumo ni sa lansunis. Buhat kasi kananawon mga tanong na mga dya kita dari orchids ng puti kani siya dancing lady ni nakoy da nga ingani kan sa buhol so wag ba nang gitanom dari guys dia gikan siya sa buhol at sang ipatanom sa bunot siya ang gibitay diya dari ag mga cactus kay nangaligid man dagto ikan kadto sa cactus da kaning cactus mo guys kuan tinik grabe ta kasag tinik ko sakit ka na siya makatunik kani sa mga bag-o na sa mga tanom diya uban hanggi pang bitay na kani siya bag-o pud ni indot ni siya kay ngani ni siya og kuan wala jud mo uwan dari bisag kuan na laman ba wala siyang uwan so kang gipang mutlan des ni agi guys puro ni ulig buhol na so isang iputlan na sa tulo nga sa duha tulo upat lima unom iya sanga na nindot na kay sa tanawan kay nagana kay sa sanga diya aghang giputol dani guys pa sang gitugsok tas ubos ta buhi na pud so katong putlon nitong rubber tree guys mo sanga na isang daghan may pangtangag man sa mga langgam napo ko kita ng dari guys dali na jigado ko mabuhian buhi na siya dari po dahan sang iputlan na pinisangan na jag hanggi po dito lahat kita ng diha di ba pakay nabangan pa jud na kani pud sumukuha ni dahon para mukuan siya ba mudaghan og sanga nagubang mga cactus guys na panangahog na kay pangsakahan sa iring sa atong passion fruit guys daghan kapog bunga sumo once ako kay init na hubag sa nipon mo samot so dari guys daghan po kadug bunga ang among dragon fruit bunga na siya guys laki kadug so ano isang gihap na sa mga
siyam ka bunga, oh. Tapos yung sanyad sa ilawom guys na daki kadyo na makakaon ramida ng dagan kadyo sa jag. So ang technique po dani guys, may musaha nga ingani imo siyang putlon para mo bunga siya. O di ba na bunga? Dagan kayo sa bunga. Jag atihang passion fruit ang daghan gyapon bunga guys, ni abot na sa babaw. To. So maghuwat na lang kung na mahug na na ay. Dagan kayo bunga na oh. Limang ka guys oh. Dagan nagbunga oh. So wala nagahang puwa kay ana manggi tangtang dadto kay kuan. Tumbas hangin. Kani warag hinog na ni siya. Mahinog. Warag daghana os babaw. Wah, daghana sa babaw jud guys. Naabot ni dari sila po di ah. Ini siya tambis ni siya nga puti. Ang siya tambis na puti. Ang mga tanom na rin ko anang man. Nagtanom ko kaya na ko ininterek dito nga kuan ba ikan sa buhol nga santan. Ang tanom dani. Na muli na kuno ko kay init na naman nung pupudari. Mga buhi ang kuan talong may namuhi noon nga payas amigas guys. Manong adlaw na tandahan guys, di ko naka-vlog pila ka adlaw. Sugi kan di ko to sa ang amo guys kay namunitog mga kuan ka ng mga nanurot na sagbot. So ko magtinda guys kay kuan balagi ka ng hubag pa ni hang ngipon ja manalaging sakit ka adyo saka dari sa ang kunik sa ang danggan nani magabi pero murag na okay na sa disney adlaw guys. Grabe sining daklo adani apil na sa mata og kuan ba nani apil na siya og hubag lahi raman dari na kuara guys. Namonitra ko dadtog mga sagbot sa hang amo sa nanilhig ja nagputol po gud to sa kanang wala ko nag video ang gipamutol tong si tawag na singkamas kay ning abot na sa wire sa kuryente. Kuan nun guys, di nung kado siya sakit nga kanang hibag pero mahapos ra ni siya kuan ra kanang han sa ipa atog dentis. Hindi palagi ron guys niya nagmaka sweldo na ta ani sa ipa kuan kay hassle kaso ning ani di ta maka panginabuhi. Pero duty man gihapon ko guys kay maso nalaman na ikuan ibo raman magpunit sa mga sagbot manilhig ja ang puta guys kay agbang lugar ron guys kanang kabaha ja agdari ganiha ni init ganiha ni uwan karon kay ning kuan na pud siya na karon nang inita na mga mingming na nga tug so basa pa rin ang likod guys kay kuan na dito na pikli sa giputol nga mga kuan ba ka ng mga sangasa singkamas kay niabot sa
Iabot sa kuan guys, wire sa kuryente. So taon na to guys kanang dako na malayang bitin. Sunog din ang mga tanong dadto. Sa ang gitry og kuan guys, markot ag kanina kay sinilas ay kani ang gitry ni sa og markot kay hangi ang gitry og markot. Init dari sa gubang lugar, grabing ka uwan. Kan lagi bagyo. So hapon na siyang put doon na guys kay uwan. Kita makakita ni mo aging tao ba kay usura ba dari manakag bay. Ya hapon isang gitry og kuan guys. Gitry na ni sa og markot. Duha ka punuan. Kaya ba sinog mga Lunes po hon guys, makakuan ko, makapaninda ko. Basta naman yung mga minminaw na watugman, ha? Hi! Hi mama naman. Hi mama. Hi mama man. Hi mama. Dali hawit mama kaya yung mama, dali. Di man ako mahadlok magpa bunot guys kay kaning tanan dari tulo ni kabuok gi kuan na ni siya na gibunot na ni. Ja ano yung mga duha kay nga nawa na magdani na laman may duha kasi kanang ipatangtang ning duha kay nay na bangag ba ngipon na nagaguba naman ni. Tay mahimo guys kay maragi na ilang gingan nga kuan basta manghihilot ka kanang mga pangag ka. Saan yung cellphone wala naman masaga kurug ba ang video. Chat out ko ni Kops Bitani dia sa Germany. Isa ba ni chat ha? Ang cellphone na nagbuhit nga na taas. Wa man tay ganap guys.